Ubay-ubay ka mga dili lisensadong tag-as nga kalibre sa armas ang naharang sa checkpoint sa Davao City. Ang sospek usa ka aktibong sundalo. Ano yung report ni Argil Relator? 7 ka mga tag-as nga kalibre sa armas ug nagkaraiyang klase sa bala ang nakumpiska sa Turil Police sa pakig-alayon sa Task Force Davao sa Border Control Checkpoint sa Barangay Sirawan, Davao City. Nakita ang maong mga armas sulod sa gimanehong sakyanan ni Private First Class Muhammad Kasingsingan Kitig nga aktibong miyembro sa Philippine Army nga nadistino sa 6th Civil Military Operation Battalion sa Awang, Maguindanao. Unang nakita ang usa ka armas sa tubangan nga passenger seats sa sakyanan ug nakita sab ang rifle muzzle sa laing armas sa likod nga bahin. Dinhi nasayran nga ubay-ubay diay nga mga tag-as nga kalibre sa armas ug mga bala ang dala niini. Nagpaila siya nga membro siya sa Philippine Army. So dito nakita ang katong daghan baril in plain view and gipangutana siya sa mga pertinent documents for the legality of the possession of those high-powered firearms. Wala siya na-present. Sa investigasyon sa kapulisan, gilimod sa sospek nga iya ang mga armas ug gipadalaramatod pa kini kaniya. Ginasubay pa kung asa ni ini planong ibagsak ang mga armas. Hinoon, wala matud pay nadawat nga hulga sa seguridad ang syudad. But we do not tolerate that. No? That's why gi-beef up yun na ito mayo ang security measures. O isa na niya na, no? Ang pagpahugot sa ato ang seguridad by way of intensified yun ang ato ang conduct sa checkpoint, especially sa mga border control point nato para masala gyud nato ang kinsa ang mga mosulod diri sa ato ang syudad. Kasong illegal possession of firearms and ammunition ang atubangon sa dinakpan. Maduna may hulga sa seguridad o wala, magpadayon ang pagpatuman sa hugot nga security measures sa Task Force Davao sa pakig-alayon sa Davao City Police Office, pasulod pa lang sa Davao City. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Argil Relator para sa One Mindanao.